Hello, good evening. This is Ralph Oscar C. Bagaboyboy and you are watching Live Talk with Sir Ralph. Kumusta po mga kaigsuonan karon diha? Sorry kayo nga dugay nato na sugdan karong gabi ang ato ang second program of Live Talk with Sir Ralph tungod kay aduna tay technical interruption ug dili pod maayo ang ato karon nga klima. So medyo adunay hangin nga kusog sa gawas o na ay taliksik usab nga atong nabantayan. Mao na nga sa atong mga friends diha nga nag-atang in town alas 8 pa sa gabi, nagsugod na in town tag 8:31. Hopefully dili ni siya mabag down karon sa technical interruption ang ato ang second day of Live Talk with Sir Rob. Anyway, we thank God that everything has been so well, and we had our first comeback program yesterday successfully with you friends joining me on this program online Live Talk with Sir Rob. Salamat kayo nga kamo nagasuporta kadako, ang inyong pagtanaw, ang inyong pag-like, inyong pag-share, ang inyong pagpaminaw sa mga insights, maka-encourage nako, maka-inspire pag yun akong dugang. Aron ako pag yun nga matun-an o ma-elaborate o maayo sa inyo ang mga realistic and down-to-earth nga mga analysis and perspective sa kinabuhi nga magiyahan ta diha sa atong trabaho, sa atong relasyon, diha sa ato ang connection sa atong isikataw o sa daghan pa natong mga gitiguha o mga pagpaningkamot sa kinabuhi. So as a management consultant and a book author, it is my desire also to be an instrument of God's blessings to all of you guys. That I would be able to impart to you the very important understanding of what we are here and why we are here in this world. Aron makita nato ang purpose atong kinabuhi ug ato usab nga ma-feel that we have so much important things to do in life. That is why this program Live Talk with Sir Rob continues to give you some insights and important and practical information and understanding about life, about career, relationship ug sa uban pa natong mga gipang himo sa atong kinabuhi. I'm sure nakatag mga concerns nga gusto nato nga matun-an, masabtan, mapamaladungan, and we need to be reminded always because our memory cannot be relied upon most of the time. Tungod sa daghan natong mga ipangunahuna, aduna tay mga stress, mga pressures, daghan tayong mga problema nga atong ipag-atubang karon, and because of that, my dear friends, this cause us a lot of disturbance in our life. So kini nga program Live Talk with Sir Rob, ato kini gihimo karon mentras si Sir Rob dili pa kayo busy. I'm staying at home for a few while. I had just finished my vaccination, first vaccination last July 21. Last June 23. And my second vaccination would be on July 21. So sa probinsya diri sa Mindanao, and I could not return to Manila for my work as corporate executive. By the way, we are inviting you to invest in our San Guillermo Commercial Complex project in Lawag City. We are developing a 12-story hotel. It's a world-class hotel, a 12-story medical center, and 4-story commercial center. So as part of the board of directors of this corporation, ako mo nga gi-invite imo og mga possible projects aron lamang matabangan nato pag develop ang ato ang mga local government units, ang ato mga private institutions in partnership with our corporation, the True Corporation, through its subsidiary corporation, San Guillermo Commercial Corporation or Complex Corporation. Yesterday, ato ang i-discuss mga kaigsuunan ang mahitungod sa bossy manager. It's a letter coming from Bert of Tandag City, Surigao del Sur. Hello Bert, kumusta ka diha? Salamat kayo sa imong pagpadalag letter. Ikaw gyud una nako nga napilian nga mabasahan ang imong sulat kay ako nakita nga these are the usual problems and complaints of employees in the workplace having a bossy manager. Kana bang mga dili hands-on nga mga managers nga maayo manugo, maayo magdikta, dili ka maka-appreciate sa mga gipangbuhat sa iyang mga empleyado. Sila ray pirmi nga sakto ang ilang gunahuna nila nga what they make for the company is for their best, and they do not need to consult
their employees about their suggestions or ideas because he knows best. Munang mga tao nga hawod kayo, taas kayo ilang panglantaw sa ilang kaugalingon. So daghan kay tang mga bossy managers nga ato makita karon nga nahimong struggle sa ato mga employees. Mo na nga Bert, ako gyud nga giuna og paghatag og attention ng imong sulat tungod kay daghan putag mga friends nga naapod niya nga klase nga mga complaints ang ilahang na experience ilang kinabuhi. So yes, a bossy manager, just to wrap up what we had discussed yesterday, a bossy manager is really a personality and behavioral problem. Tungod kay daghan kay mga circumstances sa iyang kinabuhi nga dili maayo ang iyang nagian. O dahimo siyang ninana tungod usab sa iyang family upbringing o sa mga suppressed childhood encounter niya sa iyahang kinabuhi. So siguro dili siya na use nga makasocialize sa mga tao, or ang iyang parents stricto kayo nga dili ganahan nga duol sa mga tao, friends, balay lang, eskwelahan. So ang iyang nakuha, ang iyang nadak-an, mausab ang iya pod nga nahimo nga standard sa iyang pagdala og organization, kompanya or organization, usay angay na tubuhaton aron lamang malipay siya. Daghan siyang mga worries sa iyang kinabuhi on how to manage the company or organization. So we have to stick to the worries of our bossy manager. Tabangan nato sila nga dili maluya, dili sila mabalaka sa ilahang mga hunahuna nga plano para sa kumpanya or organization. Then we have to point out a clearer picture of what we wanted to be for the organization. Ingon nga kita concern usab nga empleyado ngadto sa organization. Let us always talk about solutions, and we have to choose the right time to approach our boss. We have to share the ideas with professionalism and enthusiasm, and we have to explain the consequences of not accepting your point of view. Kinahanglan pod nga ato po ipasabot sa ato ang bossy managers nga kung dili nato sila hatagan sa atong mga suggestion or dili nila ma-accept ang atong suggestion, aduna gyud mga dili maayong mahitabo or lesser good effects diha sa pagpadagan sa organization, sa company, or sa unsa man nga mga undertakings nga gihimo ninyo. So, mao ni siya nga akong gi-wrap up mga kaigsuunan sa atong first nga comeback program yesterday on Live Talk with Sir Rob, having a bossy manager. And I hope, Bert, naka-enlighten ko somehow sa imuhang unahuna nga dili siya magpabiling bossy sa iyang kaugalingon. Kung ikaw usab kahibalo mo dala, kahibalo, I'm not saying nga imong talo-taluan ang imong bossy manager. I'm saying nga kinalan ka kahibalo ka mo lugar diha sa imong pakistorya sa iyaha, kahibalo ka mo gamit og sakto nga words. Kay taas po og garbor ra ba din atong mga bossy managers. So I hope and pray that through this interaction that we have online, Bert, makatabang ko sa pag-change sa kinabuhi sa imong bossy manager, of course by the grace of God, kay dili man nato ni mahimo kung wala ang grasya sa Ginoo. Og ang ako lamang nga mga insights nga akong gi-share sa imong Bert, usa lamang ni siya ka wisdom nga gikan sa Ginoo nga ako usab nga ipaabot sa imuha, because this is God's gift to me, and I am sharing this to you so that you can also share it to others. Okay, so Bert, I hope na nakuha nimo ang mga important points about sa ato ang concern kagahapon sa atong comeback program nga naghisgot ta og how to deal with a bossy manager. Og atong timan-an nga lahi ang boss og ang leader. Ang boss always says I. Magsige na siya igong ako may masunod, mo na akong plano, mo na akong gusto buhaton. Pero kung ikaw leader ka di, imong yung gi-involve ang imong mga kauban. Imong yung gi-involve ang mga tao. Ang ilang mga ideas, importante kaayo, importante ilang presence, importante ilang paningkamot, and you always appreciate what they do because you are a leader. Pero pag boss ka, hawod ka. Kay balo ka o sa imong buhaton. Naghuna-huna ka nga ikaw ray sakto diha sa company organization. Wisdom for all seasons. Kaning wisdom for all season usa ni siya kas guide for communication skills, organizational growth. Aduna po di siya mga
compilation of different speeches, messages, and prayers nga magamit ninyo. So this is translated from Visayan to English. Pwede nyo ni magamit. You can order it from me if you want. Makatabang ni sa inyong mga basic needs. Kung kamo i-request mo nga magsulat or maghibog speech or message, aduna tay mga messages and speeches of different occasions nga pwede ninyong mahimo ni siya nga guide sa inyong mga concerns every day. And the other one is You Power the Future. This is about a family growth and citizenship development. Makatabang ni siya diha sa pagtanaw kung unsay atong buhaton on how to save money, on how to manage our time, on how to handle good relationship. Kay importante gina nga ang ato ang communication diha sa atong isikataw, sakto ang words nga atong gamiton, sakto ang approach nga atong himuon aron nga kanunay gayud nga harmonious ang atong relationship. So because you know the principles, the fundamental lessons on how to treat people with kindness, on how to achieve success in your career, and how are we going to manage our time, and most importantly, how are we going to develop a more godly and intimate relationship with God to make our life more successful and meaningful. This book, You Power the Future, will truly recharge your spirit. So don't forget to get a copy of these books, You Power the Future and Wisdom for All Seasons. So, karon nga gabi mga kaigsuunan, on the second night or second day of our comeback program, Life Talk with Sir Rob, adunay usa ka letter na usab nga atong basahon. This is coming from Liloan, Cebu. Gabi gikan to siya sa Tandag City kang Bert. O ako ni siyang basahon, naghisgot siya about how to take risks for difficult decision. Kanibang gong mayon tag risk, kanibang mga piligrong, mga laka nga atong buhaton mga igsuon. Aduna tay mga kabalaka, aduna tay mga hunahuna nga dili nato mapadayon ang ato ang gusto tungod kay adunay mga butang usab nga naka-worry natong maayo. Adunay mga butang nga nakadisturbo sa ato ang focus diha sa trabaho, diha sa ato ang mga pagpaningkamot adlaw-adlaw. And because of this risk, we are actually empowered to utilize them on a case-to-case basis. So, ako nang basahon kini nga sulat, gikan sa Liloan, Cebu. Mao kini ang sulod sa iyang sulat. Dear Sir Rob, greetings to my mentor in motivational development. I was once a participant of your inspirational seminar in Cebu few years back. Okay. So, usadi ni atong letter sender sa naka-attend sa akong inspirational seminar sa Cebu few years ago. Og daghan kay ko nakatunan sa imong gi-share kanamo. Very practical and realistic ang imong thoughts. Og ikaw mismo nga tao, simple og dali maduulan bisan unsa na kataas ang imo naabot sa kinabuhi. Okay, glory to God. Glory to God for that. And I know that in your life right now, you are still the same. Walang arte, walang publicity. Yano ra jud kaayo nga tao ka, Sir Rob. Thank you. Thank you for that compliment. Well, I know that all of us are not exempted from facing and experiencing struggles, hardships, and failures in life. On my part, I have been afraid of moving on to new chapters and ways in life. Kay basig mapakyas ko, mahadlo ko mo take og risk sa akong mga desisyon sa kinabuhi, Sir Rob. Honestly, I have been unhappy with my marriage. Ang akong wife, sige na lang og atiman sa iyang kaugalingong luho. Taking further studies to upgrade her career and personality, and engaging in business to her own advantage. There was a time she had a casual relationship with her business partner who became intimate with her as the days went by. Pero ako lang gi-ignore, Sir Rob, kay dili ko ganahan nga maguba amo relationship ug ang gisaaran nga namo nga I do before the altar of God. I am afraid to give up such relationship kay basin unsa na lang
ang ikasulti sa mga tao sa palibot, especially my family and friends. So, ako na lang gidivert ako attention sa ubang butang. Bisan tuod nakita na ako nga nag-cheat siya sa kuha. But as times went on longer and farther, Sir Rob, mas nakabugat ang ako gidala sa akong kasing-kasing. Kay mubati naman ko og insecurity sa akong kaugalingon. That I am being tortured psychologically by the malicious acts of my wife. Daghan ko gusto undangon. Gusto ko biyaan siya, gusto ko magsugod og bag-ong kinabuhi. But I am afraid to take risk, Sir Rob. Kay dili ko sigurado unsa ang mahitabo na usab nako sa udahan. I am always afraid to start a new beginning, Sir Rob. Please advise me, Sir Rob, unsay ako maayong buhaton. Gikapoy na ko niini nga kinabuhi. Unsa kahay klase nga risk ako atubangon kung ako undangon kining tanan? Makatabang kaha kini sa akong mga decisions for my better future? Please, Sir Rob, I am waiting for your response. Very truly yours, Chadnel of Liloan, Cebu. Okay, Chadnel, thank you very much sa imong pagpadalag sulat karong panahuna. And matud pa sa uban, relate much. Daghan kayo makarelate sa imuhang kinabuhi gagitubang karon, ang mga nagminyo, ang mga nagsulod og negosyo, ang adunay mga gipang hold on sa ilang kaugalingon, kana bang aduna pa kay gitago pa, gitreasure nimo sa imong kaugalingon nga sala, tungod kay ganahan pa ka nga imo pa na siyang buhaton, or adunay uban sa tuang nga nakasulod pa diha sa kinabuhi nga daghan pag mga mistakes nga gusto pa diyang balik-balikon. Managingon sa uban nga usahay ang ginadili lami. But not most of the time, Chadnel, nga mao na atong i-apply usab diha sa atong mga desisyon nga atong himuon. Well, for the information of everybody, ang concern sa ato ang letter sender karon nga gikan sa Liloan, Cebu, naghisgot kini sa pag-take og risk for difficult decisions. Kung atong i-review ang question nga gi-post diri sa ato ang letter sender nga si Chadnel, atong nakita nga siya karon ng atubang og mga pretensions siyang kinabuhi. Iyang gipakaron ingnon iyang kaugalingon nga siya okay lang, di ba? Usahay kita mingon ta, "Uy, kumusta naman ka?" Okay ra ko. Bisan tuod og dili good okay. Kumusta naman ka? Okay ra gihapon, mora gyapon. Di ba? Mo na atong mga usual nato nga mga isulti o itubag. Kung aduna tay mga friends nga mangutana sa to. Pero sometimes being okay is not that okay when you are actually not okay of what you say is okay. Well, Chadnel, akong nakita nga grabe kayo ka in love ka sa imong wife. Imong gidivert ang imong attention para lang dili ka matintal sa pagbiya kaniya because you really love her. And that is a very commendable gesture of a husband nga despite sa mga malicious acts nga gihimo sa iyang partner, it may be your girlfriend or your business partner or it may be your classmate, your best friend, gusto pagyapon nimong i-hold on ka na nga commitment to be with each other. Well, in that case, you are not taking the risk. So, before that, Chadnel, ako sang i-explain sa imuha o sa ato karon nga mga friends nga nagalantaw karon, what is risk? Di ba? Biyon ka, believe ko dito hana kay mo take yun og risk. Usam din ang risk. Risk is an unplanned event that can affect our usual objectives and goals in life.
So kung mayroon kag risk channel o sa atong mga friends karon, usa di siya ka butang nga wala nimo giplano nga buhaton. But you are going to do this so that you will be able to achieve the real benefits that you've been longing for. Nangita ka og butang nga mas maayo pa nimong buhaton. Ang butang nga mas makatabang pa nimo og dugang sa imong satisfaction, sa imong fulfillment sa imong kaugalingon. On the other hand, it is an opportunity that provides great results if harness them effectively. Kung ikaw, ana ka sa sitwasyon nga nagkalisod na ka, pero imo ra gyapon gipawdayunan imong kaugalingon nga mosulod ka ana nga nagkalisod ka ana nga kinabuhi, then I tell you, my dear friends, you are not yet taking the risk. Because you plan it. You plan to marry that woman. You plan to marry that person. And because of that plan that you have committed to each other, you don't have any intention to live it or to win it. So, walay risk na itabo. Pero kung mayroon ganita og risk, imong gibiyaan ang usa ka butang alang sa usa ka dili sigurado nga kahigayunan. Tungod kay gusto nimong makita kung unsa pod ang resulta kung mao kini ang imong sudlan. So there are two types of risk. The first is negative and of course the second is positive. Di ba? So when you take the risk, you take steps, but you want to do it for a reason that you can be able to experiment and weigh things very well. So kung mayroon kang positive risk, imong gibiyaan ang usa ka butang nga naandan tungod kay gusto ka nga makita ni, you are actually applying certain strategies for positive risk. First strategy nga naa karon nga imong gi-apply mismo sa imong kinabuhi is avoidance. You are avoiding yourself from that situation. Motong imong gisulat sa ako kaganina nga imong gi-divert imong attention channel sa ubang mga butang para lang nga dili nimo ma-stick ang imong panglantaw diha sa unsay gibuhat sa imong asawa. So di-avoid ka. You find ways to ignore the situation. Pero do you think in your act of avoiding it, nahimo ba kang malipayon sa imong desisyon? Nga bisan pag imong gi-ignore ang dili ba gibuhat sa imong asawa, kay balo ko nga deep inside dako kayo na siya nga impact sa imong kasing-kasing, nga disturb ka, affected ka sa tanan nimong mga lakang. So, you apply the first strategy for taking risk, which is avoidance. Avoid. Now, we have to consider also the second strategy for taking risk, which is reduction. Now, imo gi-apply ang pag-avoid sa situation. Aron nga mag-hold on ang inyong imong nahatagan og maayo nga pagtagad ang imong asawa, ang imong partner. Siguro busy pud ka sa uban nga mga butang, mao na nga niana pod ang iyang gibuhat diha sa inyong relasyon. Pero kung imo nakita nga wala kay gibuhat nga sayo, nahimo ka nga faithful husband sa iya, consider the third strategy to take risk, which is transfer. When you say transfer, you have to change your mindset and the condition where you are at the present. Kung nakita nimo Chadel nga despite sa imuhang pagka-faithful, sa imong pagka-understanding, grabe kayo imong support, grabe kayo imong love sa imong wife, pero ang imong wife wala naglantaw og kayo ang mga pag-antos nga imong yagian. Grabe na kayo ang mga sakit nga imong nasulayan.
Ayaw na pakita nga martir paghihapon ka. Kay basin ang imong consciousness, ang imong logic, ang imong radical being mawala na kung ipatuyang ang pag-hold on sa usa ka relationship. Bahala og di ka take og risk di ada. Well, that is still negative risk. Kay wala man kay gibuhat nga bag-o. Wala man ka ni biya sa usa ka naandan nga proseso o kahimtang sa kinabuhi. That is negative risk. I advise you to consider the third strategy, which is transfer. Biyai siya. Ang pagkatao, the more noon nga gipaubos ang imong pagkalalaki ug wala nang gi-value ang relationship. Ayaw lang hunahunaa ang unsay isulti sa imong pamilya. Normal gina nga ang tao aduna gina siya'y komentaryo. Whether you do good things or bad, people always say things about you. Kung napoy buhaton, kasagaran bago dato mga friends, dili ta mo asinso sa itong kinabuhi because we are afraid to take risks. Kung musulod tag negosyo, mahadlok ta nga basin malugi ta. Naguna ang atong mga fears, naguna ang atong mga worries, ang atong mga apprehensions. Unsaon na lang mahitabo din ani, unsaon na lang kanina mahitabo. You know my dear friends, daghan na kay kong mga failures sa akong kinabuhi. And where I am in. How would I know that there is a much more comfortable zones prepared by God in the other side of my life? Diba? Kung kita magpabili lang ta sa unsay atong gusto karon nga himuon, kung dili ta mohimo og development sa atong kinabuhi, ako dire lang ko, okay ra ko dire. Kana bang magmantener lang ta ba? Kana bang okay na ko, kontento na ko, okay man ang kontento ta, pero we have to do something also with a contentment, with a sense of contentment that we have. We have to do something about it. So, you have to accept it. You have to accept the situation that God has prepared a much better life after those struggles and pains that you went through. Ayaw na pagpabili diha, ayaw na pag-hold on sa usa ka situation nga dili na kamalipayon, wala na'y kalinaw sa imong nahuna, and most importantly, wala na'y dignity nga nabilin sa imong kaugalingon. When you accept the situation as it is, because it did not work well, then it's time to face a new chapter in your life with so much optimism and joy. But don't forget this. Let forgiveness bind the relationship despite everything. Magpabilin unta ang pagkamapinasayloon nato sa itong kasing-kasing ngadto sa mga tao nga nakapasakit ka nato. Kaya kung dili ta kay balo mapasaylo nila, bisa pag-unsa nato kinabuhi sa umalabot ka panahon, magbalik-balik ra gihapon ng mga hatred, resentment, magbalik-balik ang tanan nga mga struggles o hardships every time nga makita nato na nga tao. And at the end of the day, we will never be happy and peaceful at all. So the more you're afraid to take risks, the more you cannot explore the much better plans. That much more comfortable zone out there is being prepared by our God. It is only you who really calculates the risk, not the people around. Never measure your risk according to how people see it. In fact, dili ang mga tao, dili mismo imong pamilya, dili mismo imong mga igsuon ang nakakita unsa ang kabug-aton o peligro nga imong giatubang sa imong kinabuhi karon. It is you who know what you feel, how you feel the pains, how it hurts you so much, how it affects your whole being, and how it has cost you to be disentangled from the peace that only Jesus Christ can give. If you really want to see the benefits that are really for yourself, for your future, and for your total development and welfare,
then take the positive risk. Live out of your comfort zones. Take away from what is comfortable to you right now, because there is a much more comfortable thing that God has laid down for you. So when you conquer and overcome the fear of taking the risk, I emphasize this, my dear friends, that is positive risk taking, because you want to explore what is in the other side of life. If you stay in your comfort zone right now, as I said earlier, how would you know that there is a much more comfortable zone and plan prepared for you? Diba? Muna akong advice sa imong channel. Kung ikaw magpabilin diha sa inyong relasyon sa imong asawa, bisan klaro na kayo nga gi-cheat ka, klaro na nga wala na naghataw og kalipay sa inyo ang relationship nga magisudlan, even if you said I do before the altar of God, but I believe God always wants a person to be happy. God always wants us to be at peace with each other. So kung magpuyo ka sa usa ka kinabuhi nga dili ka balipayo, dili ka balidawd, do you think God is happy with it? Dili. Ayaw pagpabili ni ana nga sitwasyon sa imong kinabuhi kay dili ka mahimong successful ug balipayon bisan pag-unsa nga kalampusan imong maabot. The pains, the struggles will take a cycle of occurrence, a cycle of happenings, a cycle of circumstances. Things will go over and over again. Pains will repeat. Struggles will repeat and repeat. Unless you reduce and you their comfort zones. Unlike the positive risk-taking people, they experiment their ways. They gamble for uncertain ventures. Kada bang willing ka nga imong isugal ang imong desisyon alang sa dili nimo masiguro nga kaugmaon. And that is faith. Because we do not hold tomorrow. We do not hold the future. God holds it for us. So kung ikaw gani, ada ka sa state of mind nga imong biyaan ang usa ka sitwasyon nga dili na ka malipayon, bisan tuod og love nimo ang usa ka tawo, bisan tuod og gusto nimo buhaton ang usa ka butang, bisan tuod og na himo na ka nga close kayo sa imong gipaningkamutan karon, pero wala ra gihapoy epekto kana sa imong joy and peace sa kinabuhi. Then I advise you to take the positive risk. You experiment ways, you gamble for uncertain future. Actually, that is not uncertain at all. Because I believe, and we should believe, that the future belongs to God. And since it belongs to God, our future is really certain for every one of us. You have to weigh things and try to compare what you were before and what you are now. Kung imo nang makita unsay kalainan sa imong kinabuhi karon o kaniadto, then you are now in a state of positive risk taking. Pero kung ikaw gani negative risk taker, dili gini mo makita unsay mahitabo. Dili mo makita nga mao din ni siya ang resulta sa akong paningkamot. Dili nimo ma-feel unsa ang kalipay kung ikaw mosulod sa usa ka butang nga dili ka sigurado, pero sigurado ka nga dili ka biyaan o pasagdan sa Ginoo, because your life, your heart, and your entire being are being submitted to the perfect will of God. So I hope sa ato karon nga second comeback program sa Life Talk with Sir Rob, nakahatag ta og dugang pang reflection o perspective sa inyong mga friends. I-share po di siya nga to sa uban.
nga dili ta makakita og much more comfortable zone sa atong kinabuhi kung magpabilid ta sa atong comfort zone. We have to be positive risk-taking people. And when we affirm ourselves to be risk-taking people, we are truly believers of God. Because God holds our future. And because He holds our future, we have the faith that our future is really certain, safe, and sound for each one of us. So hinapon ta, Chadnel, nga makatimbang-timbang ka karong maayo sa imuhang desisyon. Ako ning gi-share sa imuha nga mga pangunahuna tungod kay gusto ko nga dili lang ka maglantaw sa imong love ngadto sa imuhang asawa. There's nothing wrong with that when you are really in love with your wife. But what if your wife does not care about you? What if your wife or your partner is not in love with you at all? Kinahanglan pa ba gihapon mo mag-hold on ni ana? Bisan tuod og dana mo I do atubangan sa Ginoo. God understands our struggles. He sees our heart. And He knows what is best for us. So, thank you kayo mga friends sa inyong pagsunod karon sa ato ang program, Life Talk with Sir Rob. Pagpadala mo yung taon sa inyong sulat, kay aron ato po nga mahisgutan, makashare ta, madugangan pa ang pangunahuna sa ato mga friends. Mintras dili pa ko busy karon, I am making myself available online para po nga mahimo ni siya nga ministry sa inyo ha. Daghan kayong mga kaigsuunan karon nga nakinlag encouragement. Daghan ang nakinahanglang inspiration, paglaom, nakinahanglan sa wisdom sa Ginoo. Aron mahayagan sila, mahatagan sila og maayo nga direksyon o giya sa ilang kinabuhi. And because of God's grace, I am here. I ask God to use me so that I can impart to you His wisdom. And let that wisdom of God be your light and inspiration wherever you may be. So this is Rob Oscar C. Bagaboyboy. You are joining Life Talk with Sir Rob, part of Rob Oscar C. Bagaboyboy Inspirational Ventures. 21 years of inspiring lives leading to brighter tomorrow. Thank you very much and have a blessed Friday evening, everyone.